Nagbalampuso ng unang adlaw sa pagpatuman sa pay parking scheme sa pito ka mga dalan sa Davao City. Hinunakita sa CTTMO nga doon na pa'y mga butang na kinahanglang i-improve o baguhon. Anyang report ni Regine Lanuza. Sa kinatibuk-an, nahimong malampuso ng unang adlaw sa pagpatuman sa pay parking zone dinhi sa Davao City. Sumala sa labaw sa City Transport and Traffic Management Office kon CTTMO nga si Junicio Abude, hapsay ang park sa mga motorista sa pito ka mga pay parking area sa Dakbayan. Nga mao ang mga dalan sa San Pedro, Ilustre, Pilayo, Inigo, Villa Abrile, Monteverde ug Viduterte. Hinoon, doon naghihapoy mga butang nga ilang nakita nga kinahanglang pang i-improve o baguhon. Successful yun ang atong buwan. In fact, wala may ngon nga nahadyoy nga minyo violent ang nahitabo dito sa mong kuhan sa tanan area nga nakuha na to. Gawas ni ini, doon na nasabi establishmento sama sa mga bangko nga nag-request sa ilang buhatan nga dili na lang butangan og bike rack sa ilang lugar. Butang nga action and sub sa CTTMO. Gusto sila nga dapat dili dito ang bike racks kay para dito makaparking ang katong ilang clients. Mm-hmm. Kung pwede makaparking, kung especially kung kwarta ang dala, dali na magkapanahog. Samtang duna sa mga patigayon nga dili mo sugot nga pa bayron og parking fee ang ilang mga customer. Sanglit nagbayad na kuno sila og buhis. Apan gipasabot ni Abude nga ang balaod sa pay parking walay kalabutan sa buhis nga ilang ginabayad busa kinahanglan gayog mo tuman sa balaod. Giklaro sab ni Abude nga bisa ng mga government-owned vehicle dili exempted sa pay parking policy. Hinoon duna sab sila konsiderasyon sa patrol vehicle sa kapulisan. Naku, siyempre, naaman tayo konsiderasyon kung nag-assistance na ang kuhan, police. Mm-hmm. Diba na yung mga problema dito, mga sisila. So, that is a matter of consideration lang siguro na siya. Kagahapong adlawa, moabot sa kapin 25,000 pesos ang nakulikta nga parking fee sa lokal nga kagamhanan. Regine Lanuza, para sa Bayan.